Welcome sa Math Free. Ito ang lesson actually kay ang pag-graph sa linear equation into variables. So mag-graph na ta. Saon pag-graph man na to ang topic. So na tayo duha ka topics regarding ani. So ang atong unang topic bahin sa how to graph linear equation into variables kana ang pangutana karon. So number one, natay duha ka common approaches, two common approaches to graph. So, saan pag-graph na iduha ka paagi? Una, given a set of characteristics on describing the graph or any characteristics sa pag-describe sa graph, kinahanglan gayud ni nato ni siya masabtan kung unsa ni mga characteristics. Manang first na approach na dapat atong masabtan. Ang kaduha pod kay gitawag nato kuan about sa equation. So, number one is given a set of characteristics. Ang number two nato, given its equation. Kani siya gisiparit ra gini siya, pero all in all, actually pwede ra gini siya mausa. Kay kaning set of characteristics, kay matawag gyapon ni siya naa siya sa equation. Mo nang unang topic na to. Ang two common approaches. Atong isgutan diha kung unsa ang mga characteristics na maka-describe sa usa ka graph. Ang ikaduha natong topic kay steps on how to graph. Unsaon pag-graph? Kay ba naman ta na ang characteristic kinahanglan natong masabtan. Unsa man ni mga characteristic ato nang isgutan unya. Then ang pag-graph pod natay mga steps sa pag-graph ani kinahanglan natong mahibaw-an asa kita magsugod. Lisod man pod kung watay sinugdanan o gupot ay katapusan nana. So natay dapat na direction ana. So kung given ang set of characteristics or given ang equation, unsa nato na pag-graph? In this topic ato na isgutan. So first and foremost, set of characteristics. Unsa ni mga set of characteristics? So kani pinaka-crucial kay karon mag-graph tag usa ka linya. Pero sa maabot sa systems duha na ka lines atong graph. So unsa ni siya? First, slope. So ang slope aware na mo ana na that is the rise over run. So ang pagdagan o ang pagsakag pagdagan. Next ang y-intercept. Usa ni sa characteristic pod ang y-intercept ang pagsugat sa y. Unsa actually ang intercept sugat. So point atong gipangitaan ni. So ang idea sa y-intercept unsa na siya na point na makahimog 0 ang x pero natay y. Ang x-intercept bali ni siya. Kung sa y-intercept 0 ang ato ang x, sa x-intercept 0 atong y. Taud-taud ako ipakita. Then the last characteristic ang duha ka points. Unsa ning duha ka points na ato ang makuha? Okay, again, having 2 points maka-form tag usa ka line. So mao na siyang characteristic na atong dapat hisgutan. Aside sa characteristics natay 3 combinations. So natay individual napod tay grouping. Ina na ra ginapagsabot. So anita sa combinations, case 1, 2 points. Kung given ang 2 points, makagraph na daw ka, which is intuitively makita nato sa graph like point A 1 2, ang A diha maklaro na x kay 1, ang B ay ang 2 ato kay ato ang y. Nya ang ato ang point B 2 negative 1. So maklaro diha. Case 1 na siya. Case number 2, intercepts. Again, ang kaning intercepts, actually, matawag gyapon ni siya points, pero 0 lang yun ang usa. Kung x ang given, x-intercept, 0 ang y. Kung y, 0 ang x. Sa atong graph, anhi, makita nato sa y-intercept na 3, 0 ang ato ang x. Sa x-intercept na 2, 0 ato ang y. So, 2, 0 sa A, ang B kay 0, 3. So, mo to siya sa case 2. Case 3, given ang slope, then y-intercept. Actually, y-intercept form ato magamit na
equation sa graph ani. Kung nakabantay mo, magsugod ta pirmi actually sa y-intercept na 0, 2. So diha, dapita. Then makuha na to na siya sa pagsaka og kalima o pagdagan sa wala, tuo, kausa. So kay atong m kay 5 man. Or atong slope kay 5. Pwede na siya 5/1. So karon na ato nang i-apply ang ato ang gihisgutan ganina. So case 1 ta magsugod. So kung case 1, please remember na kani siya about ni sa 2 points. Ang atong lesson is all about graphing a line. So mag-graph tag line given mga characteristics sa line. So step 1, given 2 points. Meaning to say na matagaan ta niini og duha ka points. Ang step 1 ato siyang i-plot. Kung yung kog plot, ang pasabot ana kung naatay kuan plano ba ato siyang ibutang. Ibutang ang mga points base sa ato ang plano or unsa man na siya na kuan characteristics sa usa ka point which is coordinates. Na yung mga coordinates na gihatag. So atong i-plot siya sa coordinate plane. So example, atong point A natay 3, 1, ang B kay 2, 1. So kani siya step 1 atong buhaton. Ang A nato positive ang iyang x na 3. So maghapta 1, 2, 3. Sa x-axis nasa right side ang ato ang positive na x, naman sa left ang negative. So y nato kay 1, ang ato ang 3 kay x na siya nato. So 3, 1. So para makuha intersection mo na siya sa point mo na tong point A karon. So diha mabutang ang 3, 1 na point which is or which have a coordinates na 3, 1. Ay na po ta sa B. I think mas better na ang atong B kay negative. So negative 2, negative 1. Nanong negative para maka-illustrate lang gid ta og sakto mas ma-visualize nato siya ba. So in this case, kung makita mo negative 2 left side na x sa x-axis. So negative 2 then negative 1 ubos sa y-axis. So ubos na part. So mo na siya. Naka-plot na ta og points. Ang step number 2 na pud ta. Sa step number 2 atong buhaton niini usa sa pinaka-importante para makahimo kag line is to connect. atong i-connect ang mga dots. So connect the dots. Mao ni siya ang step number 2 na kinahanglan perfect imong step 1 para ma-perfect pud imong step 2. So connect the dots with an arrowhead line. So the idea ning arrowhead line, it symbolizes, it extends into infinity man gid siya. Kay kung segment atong ibutang, di siya line. A line is it stretches to infinity. Mo continue na siya. So I just intentionally write that way there. So step 1 ay mo kalimot na mag-plot ta gitag points. Step 2 atong i-connect ang dots. So as connecting, naka-form na mo line diha. So that's case number 1. So anong case number 1? So ano na po ta sa case number 2? So sa case number 2, ang kalainan ay niya sa case number 1 kay ang given. So sa case number 2, intercepts ang given. Do pareha sila na points. Ang intercept kay points na siya where x. So arita sa x-intercept, ang sa x-intercept kay ang point niya ang a ra ang given, ang 0 ang y. Pasabot na ko ani, nay given number ang iyang x na coordinate. Pero 0 always ang iyang y coordinate. Nana ang itawag na x-intercept. So kung ato ikumpara sa y-intercept, ang y-intercept kay 0 diretso ayang x. Then ang iyang y kay any numbers sa number system. So B is equals to any number or any y coordinate.
Ano na siya ka-simple. So that's the idea for that. So in this case, A is x and B is y. So for example, we have our steps here. So magkwantag step by step. Step number 1, same sa atong gibuhat sa first na case, which is the points ra. So x-intercept 3 for example, then ang y-intercept kay let's have ang yang y-intercept kay ang una natag numero, let's say ato ang y-intercept kay negative ito na negative 4. So again, way back sa example or sa iyang bottom line na ang ato ang x-intercept kay 0 yang y o ang ato ang y-intercept 0 yang x. So step 1 ato na silang i-determine kung unsa ang iyahang mga points or coordinates. So muna atong buhaton una. Atong i-determine kung unsa iyang points or unsa iyang coordinates. So sa mga intercept nato. So in this case, it's already given na nanatay x-intercept na 3. So atong sabton na wala siya y na coordinate or na siya y pero 0 yung y diay. So we have here now 3, 0. Mo na to ang coordinates na karon atong set of coordinates or ordered pair. Now let's have the y-intercept na negative 4. Given na negative 4 siya, 0 ang ato ang y, ang x na to 0 kay y-intercept man ni siya, negative 4 ang ato ang y. So ato na ni siyang tanawon sa ato ang gihimo din na i-plot sa ato i-plot nato na x-intercept o ay xy plane. So 3 na 3 di 0. Kung nakabantay mo 0 ang atong y, so nara siya sa x-axis. So we have here now 3 then 0. That's our x-axis. So, technique lang ni ba sa x-intercept, nanawin ninyo sa axis diretso. Sa y-intercept, negative 4. So, 0 atong ang x, negative 4 atong y. Wala na siya, siya step 1. Atong ma-determine ang intercept and plot. Ato sa i-plot diretso. Again, plotting is just pointing out the location. Atong ibutang kung asa siya dapat nabutang. Now, ato sa step number 2. Ang step number 2 is just connect. Ato na i-connect ang atong nahimo na points or dots in that matter. So, using arrowhead. So, ako lang gi-emphasize anhi na ato lang gamiton ang word na arrowhead. Kay basin ma-interchange to siya sa segment. Lahi ang segment sa line. Again, a line is never ending ang iyang mga point to point. So, ang pasabot agad ani, never ending siya. So, ang pasabot lang nato ani wala like humanan. It will extend into infinity. Karon nga tugkuan. So, okay. So, muna siya. Muna ang pag-plot sa atong case number 2, intercepts. So, aside sa plot, ato pong i-graph. So, nana ang pag-graph. Again, mo ra gini siya dapat niyo masabtan na 0 ang x if y-intercept, 0 ang y if x-intercept. So, case number 2 na siya. So, I hope dili mo maglibog sa case number 2. Alit na punta sa case number 3. So, sa case number 3, this very unique na case kay focus na ta sa y-axis ani. So, this is really focus in y-axis o sa slope. So, natay y equals mx plus b. This is the slope-intercept na form. So, muna siya usa sa standard na equation sa line. The slope-intercept form. Usang slope again, rise over run. Ang pagsaka o ang pagdagan. So, ang y-intercept, again, this is typically 0 ang iyahang x ani basta mangita y-intercept. So, let's have that's the basic of this kind of case. So, let's have the steps. But before that, let's have an example. So, let's say ato ang slope kay 3. Then atong y-intercept kay let's have negative 2.
Again, basta y-intercept ay magkalimot na 0 atong x ani. So magtan-aw ta sa y-axis. So let's have 0, -2. So tanawon to ang y-axis, maning y-axis nato ang nagbarog, y magbarog. Then diha ta magtan-aw ba sa y-intercept atong isgutan, ang x gahigda. So start with -2. So na tayo -2 na x na y-intercept. Then step 1, mag-start ta diha. So step 1, plot day. Atong i-plot ang ato ang y-intercept. So in that case, natay 0 then -3. So na-plot na nato siya. Sunod na tong buhaton kay ang pagdaga na pod kay again this is y-intercept form or slope intercept form. So na natay intercept, pangitaw na pod nato or ato na pong i-apply ang slope, ang concept sa slope. So in this case, nakasugod na tag kuan sa naka-plot na ta. Karon atong gamiton use the rise over run na concept. So manang step number 2 ha mo kalimot na gamit nato ang rise over run na concept anhi. Ang rise over run mo na siya ang slope. So we have 3 over 1. So katulutan mo saka mudagan ta to the right or from the left mudagan ta kausa. So 3 then from the left kausa ta mudagan. So gikan ta sa left, walong ta sa right. So now, natay new coordinate na nabuhat. This new coordinate, kung ato ning tanawon, na ni siya yung 1-1 na 1-1 na coordinate ni. So, mo na new kayo man ta kabaw ana, wala to nag-expect pero kung atong i-apply ang rise over run ma-discover nato na siya. So in this case, again, treat ni dagan pasaka. Rise tag kaduha, ay katulo day. Then katulot ta ni rise dagan tag kausa. Mo na siya concept sa slope. So karon ato nang buhatag line as usual. This is the graph of a line using the case number 3, the slope intercept form, which is very essential and very important kay sa systems of linear equation gamit kani siya na pag-graph. So step number 3 as what I did this time kay ako na siyang gi-connect. Atong gi-connect ang new na coordinates o ang ato ang given na y-intercept. So mao na tong gibuhat. So I hope nakita ninyo ang process, step 1, step 2, step 3, and it's clear to you in that time na mo ng case number 3 nato. Salamat kayo.